So hi, hello, hello, mga utom, mga hapon, mga adlaw ka na itong tanan. Maing paglantaw sa akong video na pod karong adlaw, mga bayot. Karong adlaw, abanay ko ninyo sa among pagpanggawas ni Karina. Kaya ron pod, magalanghab, magpris kong hangin karong adlaw. Wah! Isus Maria Jose, mga bayot, diri raman ang tami doon sa among palibot niya. Kaya kani ako ang bahan di makigadto man sa iyang papang guwapuhon. So, maadto mi sa iyang papa, mga bayot, pero dali-dali ramig uli, mga bayot, kay bugnaw-bugnaw ang panahon. Sa akong pagkadalaga, wala na ko nasulay nga magsuka daplin sa kalsada. Sa akong pagkadalaga, wako kasulay og daghag barkada. Naay barkada pero maihap ra. Sa akong pagkadalaga kani adto murag pipila ka silingan na mo wa na kagusto. Kay gawa sa apikihon kog nawong kanunay pug kong gamurtogo. Sa akong pagkadalaga kani adto wa gyud ko nakasulay og pangdisko sa laing baryo. Kay gawa sa di ko kabalo mo kiay wa pugoy kauban mang diskuhay. Sa akong pagkadalaga wa ko kasulay og uyab-uyab nga tinarong. Kay nawong palang nako daan dili na tarong. Sa akong pagkadalaga kani adto malipay na lang kong magulan, magkilat, magdalogdog aron na ami mahimong sudan nga gikan sa tugkaran. Sa akong pagkadalaga kani adto daghan nakaingon nga ako kuno maldita. Maldita nga wala sa lugar. Kay lagi di mamansin nila. Klarong pagka-istorya, dili ko maldita, dili ko isnabira, dili lang yun ko ganahan, o plus di sama aning planganahan. Sa akong pagkadalaga kaniadto, ingon nila, wadaw ko na hosto. Pero wala sila kay balong nga ako kaniadto na kontento. Bisan kaniadto, pipilara akong amiga, apan malipayon man usab ko o ba nila. Sa akong pagkadalaga kaniadto, daghang nakaingon nga ako artira. Kay ako kuno, di mo gawa sa balay. Kay nakaingon sila mahadlok o malago, maitom o niya mapagtong. Wala sila kay balong nga gilikayan ako nga mudaghan akong talomtom sa nawong. Sa akong pagkadalaga, tanang kalisod akong naangkon. Kay akong ginikanan uyamot raman tawon. Sa akong pagkadalaga, gipanabi ko nga ako hugawan kuno kaayo. Naglibog ko nga nung nakaingon siya adto nga wa man unta ko giulod sulod sa akong kwarto. Sa akong pagkadalaga, dekang tawong dili ginahan sa ako ang kinaiya. Pero gibaliwala ra nako sila kay kitang tanan lumalabay ra. Sa akong pagkadalaga kani adto dagang istorya nga dili nako makalimtan. Usa na ang dili nagali ka gwapa, bati pagyug kag batasan. Pero kanang tanan akong gipalapos sa duha nako ka dunggan. Sa akong pagkadalaga kaniadto dagang hayop akong nasakyan. Mapakabaw man, kabayo, kanding, baka, baboy, pisan ug makalisod gali apil pa ang mungaan. Kani mga hayop pa kaya ko ninggalmon nga maginosara sa ako daga pa. Sa akong pagkadalaga kaniadto daghang mungaan ang nagbagot-bot. Kay kung wala ko sudan, iyang itlog man ang ako ang makuot-kuot. Sa akong pagkadalaga daghang nag-ingon nga balik-balik kuno ako ang sanina. Wala lang kumindriya kay tinuod man ka na. Sa akong pagkadalaga kaniadto tanang trabaho sa umasweto ko. Magsugod ta sa pagpindi og binhi. Dayon pagpakaras, dritso sa pagpamugas. Isunod ang abono, dayon yurya og mangbanay na kuno. Pero ang pinakalami sa tanan kanang mga kaon na kasay imong mga hinaguan. Sa akong pagkadalaga daghan nag-ingon nga niwang kuno ko kaayo. Wala sila kay balo nga plastic pa ako ang kinaon kaniadto. So diri ra nako tapuson ang akong sugilanon sa pagkadalaga. Kay ako karon anay na.